Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaniyong tanan? Kini na usab ang inyong higala, kabisaya Nonay B, ang mopaambit kaninyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Philippians kapitulo 3 bersikulo 7 nga nagkanayon. Apan unsa nga mga butang nga nahimong ginansya nga rekanako kadto akong giisip nga kapildihan tungod ni Kristo. Ang pulong nga ginansya sa Griego usa ka termino nga kahulugan sa accounting. Ang Griego nga pulong alang sa pagkawala usa-usab ka termino sa accounting nga gigamit sa paghulagway sa usa ka pagkawala sa negosyo. Gigamit ni Pablo ang sinultian sa negosyo aron ihulagway ang espirituhanon nga transaksyon nga nahitabo sa dihang giluwas siya ni Kristo. Ang tanan niya mga credential sa relihiyon sa mga Hudiyo nga iyang giunahuna nga anaa sa iyang kaugalingon nga ginansya. Walay pulos ug sa ingon nang dagmal. Sa ingon gibutang niya kini nga kapildihan nga kulom sa dihang nakita niya ang mga himaya ni Kristo. Si Pablo nag-ingon dinhi nga gisalikway niya ang tanan niyang posisyon ug ang kanhing tinuoan sa relihiyon aron sa pagsunod kang Kristo. Salamat ug maayong adlaw.